Miracle Fruit Juice gibida sa Mandaue City sa Tabo sa Kapitolyo. Sa Tabo sa Kapitolyo, nakakuha og atensyon sa booth sa Mandaue City ang gibaligya nga Miracle Fruit Juice. Ang baligya nga Miracle Fruit Juice usa ka herbal nga produkto nga ginama sa mga lokal sa Jagobiao, Mandaue City. Sa Tabo sa Kapitolyo, mapalit ang fruit juice sa 180 pesos ang botelya. Ang nakanindot aning Miracle Fruit Juice, kini siya pag-process na lang ani daan, wala gini siya halong pikuan. Gikan ra gyud siya sa fruit nga ani gikawala siya gi-add nga sugar, wala siya gi-add nga kini ra gyud siya naghatag og juice ani niya. Mao ni karon ang best seller na mo karon ang Miracle Fruit Juice. Kanang ang best good delicacy sa kanang Mandaue is kani gyud nga kanang masarial and gi-produce ra gyud ni sa mga taga Mandaue. And aside ani napoy giingon nato nga tagaktak, mo ni siya ang tagaktak. Mo pud ni usa pud ni sa delicacy sa Mandaue. Gawas sa Miracle Fruit Juice, gibida sa Mandaue City ang ilang lamian nga masarial ug tagaktak. Gibida usab ang mga produkto nga hinimo sa mga persons deprived of liberty, ang ilang baligya nga trapo ug handcrafted nga decorative items. Si People's Governor Pambari 4, suportado ang kalungsuran nga nagpasigarbo sa ilang tagsa-tagsa kalokal nga mga produkto.